Ako si Marco. Ginaingon, ang trust sa usag-usa, murag sticker nga kung imong tangtangon, lisod nang mabalik. Bisag imo pang ipapilit dayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mamaulin talab. Sakit na akong tiil sa sigig, paso-paso din small eh. Ay, katsun ka lang good love, good. Last na lang jud ni. Asa pa man ka? Palitan ako og birthday cake si mama nimo. Unya na lang love. Next week pa mang birthday ni mama. Ay, karon na lang gud ta mamalit good. Total ni ano kita sa mall. Sa sunod adlaw na lang good love. Sakit ligay akong bagtak na sakit kayo. Baya ni mo love. Uy, Ay. kabata pa nimo, dali naman kang kapuyon. Oh, Oo, oo, oo. dili Ay, wala man ka diha. Tay, tayo pa, tayo pa, tayo pa. Love. Ay, tayo pa, tayo pa. Ay, ay. Relax na ko kadiyot akong mga tiil ha. Puya. Ah, unsa man okay na? Naga-relax nang imong tiil? Ay, pasilang bir taon nimo eh. Kabata pa ba nimo mag-iningon anak ka? Ay, may kalab, kinalingaw kay shopping. Ya ako. Malingaw ko nga sige ra man kog sunod-sunod nimo. Wala jud ikog nimo kung arasa ka paingon adto sad ko. Tig pa ko. Tig bit-bit sa imong mga gipang shopping. Hala ka diha, reklamador na kayong akong bana ha. Kag ato sa uyab pa ta, bisag asa ko paingon, mosunod jud ka. Bisag dili ko gusto nga naa ka sa akong luyo, magsunod-sunod jud ka nako. Aw kani adto man to, dihang nagpabilib pa ko nimo. Ano karon, dili na di ka magpabilib? Ha? Adi na oy, kay asawa na matika. Na pagidangat. Asa man ka? Ah, mas may pa, anilang ko maghuwat nimo. May kinay kalingkuran. Sa unahan ako, ha? Sige na, dali na pi. Ikaw na lang, love. Please na kay. Di na madalas kasakit akong tiil, sakit kayo. Ay, nala. Di natin kapugson, diha lang ka. Lingkod lang ka diha ha. Balik ko na ti ka din eh. Ayoko biya ilab ha. O lagi, love. Whew. Tuan na, misirit na. Lingkod ko din eh. Ay, makarelax na yun ang akong tiil. Ah. Ay, patupad ako lingkod nimo ha. Oh. Ikaw pwede ako gilakaw. Uy, Marco? Oh. Hi! Asa naman yung tawhana, uy? Nawa naman siyang gilingkuran. Naglubat ra ba akong cellphone na? Ay, itry na kong dial. Basig madapan niya. Oh, dawatan ning cotton candy oh. Uy. Wat pa jud ka mausap, Maui. Mura gyapon kag bata. Kotong kindi gyapon imong ganahan. Daghan ba ako ganahan, Marco? Nga gisayangan ko nga nawa nako. Sama nimo. Diyang nawa ka sa akong life. Nangita ko laing lalaki. Honestly, na-miss ka until now. Hindi na tabigis ko tatong pas, Maui. Uy. Hatay ko sa imong cellphone number, B. Kaya hatagan punta ka. Okay, yeah. Ah. Uy, ang akong wife nanawag. Maui, kadiyot ha? Diya ka. Ayaw sa! Ha? Give me your number sa, please. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Ma. Happy birthday, ma! Salamat. Ah, diyan ang among gift para ni mo mao. Thank you. Dali na mo, mga una ta. Oh, kumusta na kamo si Ila, ha? Marco? Okay raman pa. Unsa man? Dili siluta sama ni mama nimo. Dili man. Eh, wa pa may angay ka silutan, di ba? Pero kung may makita na nimo kausaban, Marco, ay sus, magsilos na na. Dili parehas ni Mama si Ila pa. Mhm. Kasubra ka silosa. Wa pa ka mahumag kaligo na? Wa pa, love. Nga naman, maligo ka? Dili ay. Duka na ko. Matuog na ko. Ah, okay. Sige, love. Ah, sige. Uy, si Maui kining nawag. Kasi nanawag ni mo, love. Ah, kuan kining akong office mate, love. Ah, kadiyot ha. Hello, bye. O, kuan bay kining ug balay mong tuyo kay mga tuog na miss misis. Ah, sige bay, sige bay. Bye bye. Bye, pag gisampit ni Marco na ako. Bye, di ay ha. Asa ka, bye. Kinsa naman sige, tawagan nimo. Imong laki. Hilom na, biboy, oy. Ati man na na iyong pagsigig inom anang bino. Hangtod masunog ng atay nimo ug mamatay kag sayo. Iya. Mabiyuda ka sa'yo. Ayo, mabiyuda jud. Mao gid na ikuan, mao gid na tinuod. Kanus amang ko makalingkawas ining bana kung way lamit. Si Marco. Si Marco. Siya ang tubag aron makalingkawas ko sa kong banang salpahis. Oh, sorry, pero di ko kalugar karong gabi eh. Nga naman, Marco. May dinner date kami ni Ella. Sige lang mag dinner date. Oo. Among wedding anniversary karon. Ah, okay. So, congrats na lang ninyong duha. Next time, Marco, ay naku palipari ha. Ah? Uy, May baho ka pa nag-inusara lang ko sa kong kwarto ron. O nagtanaw ko 50 Shades Darker. ah, ah? Hindi kayo ang isina ko. Oh. Ah. Oh. Maui? Nag-imagine ko. Nakita ni babae og lalaki, Marco. Oh. Ah? Marco. Marco. Oh. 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 Maui na eh. Ipaganahan ko sa buang cellphone. Oh, baya sa junior to. Ihakaw sa tayo. Ah, pantay ka na kung gana ka. Tabawon dito ka, Maui. Oh, nga magmotor ka man ha, nga na may sakyanan, Marco? Traffic ron lab kay Lunes. May ning motor kay kalusot-lusot na yung traffic. Ah, adto na ko lab ha. Sige, amping ka ha. Thanks. Today, gi-invite kog dinner. Ah. Ha? Adto ko lab. Magaling kang Eh, kinsa may nag-invite mo? Ako mga kabrad sa college. Ah, okay, okay, sige, sige. Pero ayaw pagpauli kung nakainom ka ha. For your safety ba, kay magmotor ka ba ya, ha? Okay lab, salamat kayo. Maui, ganyan ka din eh? Kanina na ka kayo. Ah, di. Excited na kay kang mugakos nimo. Oh, uy. May kay nakalagar ka rin. Ah, nangita kog alibay ni Ila. Unsaon? Ikaw man gud. Di pa ganahan mo ko nimo cellphone. Daan pa jud ko nga madaka dayon sa akong ago. Mauna. Oo na. Usap itong dugayan. Ah, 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 ah. Maui, Maui. Pao ka sa akong tita. Ah. Ay, Ini ko nga ron eh. wag dyan. Wala ko dyan. Wag dyan. May kisig ako dyan. Wag Masuot dyan. ka na sa Uy! Uy, doon ay atapay. Ay, gawin atapay. Ah, kinahan ko iya. Marco. Marco. Gihatag ko niyo. Maui, bakit karon? Ah, Huwag na gawin na to. oh, oh. Ha? Oh, kila, kila, kila. Oh, oh, oh. Hello? Love, sorry kayo. Di ko kauli sa ato. Nadaot ang akong motor. Be sure ha, nga nadaot ang imong motor, Marco. Kay nakita ko na nimo si Papa nga may kauban ka babae. Ah, ah? Ug abi ni Papa nimo ug akong imong kauban. Ah, oh. Oh. Ay, Oh, ngano? Ngano pa? ah, ay, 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 nanasan ka diha, nanasan ka diha. Ngano lagi? Mawi, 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 buwis na, mawi. Kuan ba kining, nakitaan ko na ko sa akong amahan, na may kauban kong babae, ug iya kining gisulti sa akong asawa. Anya, unsa man? Mauli na ka. Pag-uli, Marco, kay wa pa ko matagpaw nimo. Oh. Wa pa ba? Oh, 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 mawi. Miuli ko sa mo, pero nasakpan ko kay daghan man nagihimong sikininis mawi sa akong liog. Ya, sukad adto. Naugta nga nag-trust si Ilan ako. Sa kung siya ko'y pananghid niya, Di na gyud siya mutuo nako. Magutom nga kasama ang kaagi ni Marco dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Nawag trust is style.